Kalit gagi pabusil sa wala mailhing mga suspetsado ang magkaangka sa motorsingle nga duha ka lalaki sa barangay Bulatok, Pagadian City niadtong Abril 19 alas 7:30 sa kagabion. Ang biktima gila sa PNP Pagadian nga usa ka Carlito Laluna, residente sa barangay Dumagok, Pagadian City. Sakay kini sa usa ka unit sa XR200 nga kulor pula, puti ug itom nga kombinasyon. Nasayran nga ang maong biktima angkas lang kini sa nasangpit nga motorsiklo, din ang driver nini dali usab gidala sa hospital apan ang biktima dead on the spot. Base sa mga nakasaksi sa daasoy nga paghitabo, sakay ang suspek sa Hilux nga itom. Matud pa usab nga kalibre 45 og M16 rifle ang gigamit sa pagpamusil patay ngadto sa biktima. Nasayran nga ang biktima panulong sa sentro nga bahin sa Pagadian City. Moabot sa 12 ka basiyo sa bala ang na-recover sa mga otoridad sa dapit na hitabuan. Samtang kasamtangan pa nga nagpahigayon og investigasyon kalabot sa nasangpit nga panghitabo kung may kalabutan ba kini sa politika, ilabi na nga hapit na ang piniliay. Base sa investigasyon, ang mga suspek sakay sa pick-up nga adunay dala nga tag-as nga mga armas o dali nga miikyas human sa pagpamusil patay ngadto sa biktima. Neptali Batulino, Newsline Philippines. Stay safe.